Miabot sa 11 ka mga atleta atol sa palarong pambansa 2024 gikan sa 100-meter pataas nga sporting events ang na-nullified ang ilang record-breaking performances human na pamatud-an nga substandard ang Cebu City Sports Center track oval. Nagkanayon si Philippine Sports Commissioner Hayco nga naglisod sila sa paghupay sa kahiubos nga nabati sa mga nahisgutang atleta. Sometimes you just have to be there for them. You just have to be silent, but they know you're around and cheering for them. That's probably my answer. Like National Sports Association, get in touch with them, and we'll find a way for them to be to have more attention to them. Sometimes it's a blessing in disguise. Apan sa laing bahin, nalipay hinuon si Hayco sa nakabot nga mga kalampusan sa mga Cebuano athletes sa milabayng palaro. Sama sa dance sports dinhi sa Sugbo nga midugang og 9 ka gold medal alang sa Central Visayas. Mismong si President Ferdinand Marcos Jr. miila sa Sugbo nga dance sport capital of the Philippines. First, the milestone was announcement of the President. The second was out of 13 gold medals that Cebu City won in Palaro, 13 gold medals, 9 came from dance sport. And 1 came from gymnastics, which was a very, something very significant for us because Panghinaot sab ni Hayco ang katumanan sa pag-regionalize o decentralize sa training sa mga national athletes. Matud niya, usa sa mga benepisyo niini mao nga di malayo ang mga atleta sa ilang kaugalingong pamilya o komunidad. Sama na lang sa mga Cebuano weightlifters alang sa 2024 Paris Olympics nga si Elrin Ando ug John Ceniza nga dinhirasab nag-training sa kareta sa ilang pagkumbati alang sa Olympics. Letting you know that I'm a lonely voice in PSC advocating for regionalizing and decentralizing the training of national athletes, sending them back to their natural habitat. We should not be extracting them away from their family, from their parents, from their native tongue. We should send them back. And that's what happened with weightlifting. We were able to produce 2 Olympians because of that program. Samtang ang Sugbuanong Olympian ug marathoner nga si Mandawi City Sports Commissioner Mary Joy Tabal Jimenez misaysay sab sa kamahinungdanon sa komunidad sa iyang training. Emotional usab siya nga mipadayag sa iyahang mga kaagi ug sakripisyo alang sa iyang karera sa sports. Without my kuansad, i-build gid nimo as an athlete the character, the attitude. Kay kung wala ko ani wa siguro ko'y support system pod on how I get there to the Olympics. So, if most of here na diri mga sports writer before, nakabalog na sila on my journey. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa MyTV, Cebu.